matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, Pizza 21, nibuan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa to Station Manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonibi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa tumabalita, ginang nasapnaan nga nagdala og droga. Gituoang namaligya og shabu dakpan sa bypass operation. Mga estudyante, maestra gitudloan sa risgo sa USAIC. Sa kauluhan, palasyo gisaway ang video presentasyon sa Senate inquiry kalabot sa pag-aresto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pilipinas, ikatulong nasod sa Asya nga nakasinati og talagsaong kainit sa panahon tungod sa climate change. Presidente Bongbong Marcos gitudlo si Henry Roel Aguda isip bag-ong DICT Secretary. Balita sa gawa sa nasod, Taiwan nagplano nga ibalik ang military judge aron mahusay ang mga pangispiya sa China. Balita sa kinabuhing Kristohanon, kampanya alang sa 5 ka Kristohanon gisugdan sa usa ka grupo. Kini ang uluhang tudling sa tumabalita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, na aktuhan sa mga operatiba ang usa ka ginang nga adunay gigunitang shabu samtang gigukod nila ang wanted person sa Puro 4 Barangay Saray sa nakalabay nga adlaw. Ang suspect 36 anyos ug residente kini sa Puro 4 Barangay Saray sakop ni Dakbayan sa Iligan. Nakuhaan kini og 3 ka medium size sachet, 3 ka small size nga gituang shabu. Mitimbang kini og 3 gramos nga adunay market value nga 3,400 pesos. Miangkon usab ang dinakpan nga iyaha ang nakuhang illegal nga droga o karon pa siya nasikop sa kapulisan. Sumala pa niya nga aduna sa problema, busa na maligya siya og illegal nga droga. Ana siya karon sa Police Station 5. Nasikop si alias Peter sa gipahigayong bypass operation sa operatiba sa Police Station 4 alas 2:36 sa hapon niadtong Marso 19. Napalitan og gituang shabu si Peter dito sa iyang giabangan nga Pinoy-anan sa Purok Manwang, Barangay Ubaldo Laya, sakop ni Dakbayan Siligan. Laing 5 ka pakete ang na-recover gikan kaniya. Lakip sa na-recover ang usa ka digital weighing scale og uban pang drug paraphernalia. Giangko niya ang pagpamaligya nini og illegal nga droga. Kasamtangan siya karong gibilanggo sa Police Station 4 alang sa tukmang disposasyon. Gitudloan ang 600 ka mga estudyante gikan sa mga eskwelahan sa Iligan sa risgo sa online sexual abuse and exploitation of children kon USAIC. Kini atol sa gihimong school caravans on USAIC law. Gipasabot ngadto kanila unsaon nga masumpo ang pagpangabuso og asa mosumbong ug unsa ang mga balaod nga nagprotektar sa ilang katungod. Tungod niini
ang pagpaligon sa syudad sa pagpakigbatok sa USAIC o masiguro nga adunay luwas nga digital environment ang kabatan-unan. Ang aktibidad gipanguluhan sa City Social Welfare and Development kauban ang Anti-USAIC Task Force Iligan. Ang karaban gisugda niadtong Marso 18 ug matapos karong adlaw Marso 21. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gisaway sa palasyo sa Malacañang ang video presentation sa gipahigayon nga Senate inquiry. Gihulagway ni Palace Press Officer Claire Castro nga maladrama ang video presentation ni Senadora Amy Marcos sa pagdungog sa Senado. Gi-question ni Castro kung nganong dili kompleto ang gipakitang video. Sumala pa niya, wala nahilakip sa presentation ang video. Sumala pa'y pagpangharas sa kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa mga pulis samtang gisilbi ang arrest warrant. Pag-abot usab sa pangutanan ni Senadora Amy Marcos kung nganong gisurrender ang kanhi presidente sa mga banyaga. Ang tubag ni Castro, walay gisupak nga balaod tungod kay ang pag-aresto sa kanhi presidente pinasubay sa Republic Act 9151. Gipatinaw usab ni Castro nga wala bisan kanusa ang kagustuhan sa Marcos administration nga mamahimo nga probinsya sa dahig ang Pilipinas bisan ang Fujian, China. Pinasubay kini sa gisulti sa senadora kung kanusa nahimong probinsya sa dahig ang nasod. Sumala pa niya ang gihimo sa kanhi presidente ang pagtuman lamang sa balaod. Ikatulo ang Pilipinas sa mga nasod sa Tibok Asya nga nakasinati og pinakadili ordinaryong init nga panahon. May kalabutan sa climate change. Sa nakalabay nga 3 ka bulan o gikan sa Disyembre hangtod sa Pebrero, base sa report gikan sa Climate Central, nasayran nga nakatagamtam ang nasod og temporaryong kon temperaturang anaa sa Climate Shift Index level 2 o mas sa mitaas pa sulod sa 74 ka mga adlaw nga mamahimong hinungdan sa pag-usab sa panahon. Ang CSI mao ang usa ka sistema nga musukod sa epekto sa climate change sa temperatura sa usa ka nasod kada adlaw. Kung mas mitaas ang level, nangahulugan kini nga mas mitaas ang epekto sa climate change. Pinakaunang epekto usab sa climate change sa dala sa tao mao ang gikan sa burning coal, oil og methane gas nga kadaghanan gikan sa mga rehiyon sa tibuok kalibutan. Base usab sa report, duulan 45 milyon ka mga tao sa tibuok kontinente ang na-expose sa 30 ka adlaw nga peligroso nga init nga panahon. Hinungdan sa climate change sa Pilipinas, halos 200,000 ka mga Pilipino ang na-expose gikan sa 116 milyon ang kinatibuk ang populasyon. Naguna usab nga mga nasod ang nakasinati og most unusual heat mao ang Brunei Darussalam. Kung Darussalam sulod sa 83 ka mga adlaw ug ikaduha mao ang Maldives sulod sa 81 ka mga adlaw. Adunay napili si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga bag-ong kalihim sa Department of Information and Communications Technology DICT agig hulip sa pagluwat sa pwesto nga si Ivan John Uy. Gitudlo ni Presidente Marcos si Henry Ruel Aguda base sa nahimong pamahayag sa Presidential Communications Office. Si Aguda ang in charge sa Software Development Services og We Serve System International.
lead Nextels Information Operations. Nagsilbi usab si Agoda isip Assistant Vice President sa Bayantel Communication Holdings og siya usab ang nagmanage sa Corporate Data Network alang sa Manila Electric Company. Si Agoda ang kanhi Pangulo og Chief Executive Officer sa Union Digital Bank. Si Agoda ang nauna usab nga nagsilbi isip Digital Infrastructure Lead sa Private Sector Advisory Council. Una na usab kining nagsilbi isip Board Chairman sa City Savings Bank o UBX Philippines. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giplanuhan sa nasod sa Taiwan ang pagbabalik sa mga military judge aron nga husayon ang mga espionage cases o sa mga kasong adunay kalabutan sa kasundaluhan sa nasod. Katuyuan nini mao ang paghukom og sentensya ngadto sa mga katawhan nga nangispiya alang sa nasod sa China. Ang pagpabalik sa mga military judges maghukom sa mga kaso og adunay kalabutan usab sa insubordination, treason, pagpagawas og mga confidential nga impormasyon, dereliction og of duty o guban pa. Ang naasoing lakang usab nagtinguha nga mabalik ang pagsalig sa katawhan ngadto sa serbisyong gihatag sa gobyerno. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gisugdan sa International Religious Freedom Roundtable sa Working Group on Prisoners of Conscience ang kampanya nga #Faith and Change alang sa paghatag og hustisya ngadto sa 5 ka mga Kristohanon. Lakip sa nasoing 5 ka mga Kristohanong nalutos ang co-founder sa Muntag Nard sa Stand for Justice nga nagatubang og extradition sa Thailand tungod sa hangyo sa Vietnam og ang Christian human rights lawyer nga gipreso apan wala pa nataho og kon wala na taho ang iyahang sitwasyon. Panawagan sa International Religious Freedom Movement mao ang pagpaila sa mga katawhan pinagi sa social media ngadto sa mga sitwasyon sa 5 ka Kristohanong giloto sa ilaang kanasuran. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, northeast monsoon ang padayon makaapektar sa Luzon. Shoreline ang makaapektar sa Visayas o dinhi sa Mindanao. Ang Visayas, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Dinagat Islands, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Sarangani, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Palawan, Cagayan Valley, Apayao, Aurora, Quezon o ubang bahin sa Bicol Region, Metro Manila o ubang bahin sa Luzon. Ang makatagamtang paghapon o madagumon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan kini epekto sa shoreline, esterlies o hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:01 ug mosahop unya sa alas 6:07 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balang Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.